Look at the sky. Look up in the sky. It's a bird. No, it's dagom. So mananamig senior daily. Hadlok mi basin pag gawas na mo, wala na mo sakyanan. Lutaw na. Since hadlok man mi, nabasin malumot sang among sakyanan. Diyan lang mi sa SM. Friday today, late na sa kami. No kids. Kaya mga bata, gasto. Gasto kayo, lingas. Si Papa na lang. Pagod. Sa mga bata, tapos sa mga kananan, mangita og egg, mangita og meatloaf, hasol, chicken. Mga bata karon sa una malipan may Jollibee, pero karon Ginoo ko, kaya maka-afford ilang mamagpapa og kanang mga kuan kananan, choosy pa kids nowadays. Alright, so pasulod namin sa SM. Makita lang ninyo na kung naong mo. Wala mo yung seat number, di ba? Wala sa pero i-follow ta mo sa sulod. Dan, na isang movie. Grabe ka action. Nayaban mga imposible na. Na-starring ang Pilipinas. Yes, oo, grabe. Pero murag medyo murag mabago ang ka-team ni Vin Diesel. Taburag nag-reunion ng mga tanan mga nahimong Triple X. Huwag na usa ka member dito nga wao kabalong anong na-appeal siya. Katong DJ. Murag okay. But ang whole movie, great. Alright, congratulations. Vin Diesel, baby. Vin Diesel. Vin Diesel. Diesel. Vin Diesel. Alright, so muli na may mga onsa. Alright, thank you guys. Woo!